Christmas tree. H is for the Simon, wani, may kay namo. Unsay gusto mo palit sa tong kanding? Ay da. Kana galing Santa Claus nga magsuroya diri kanang sunsunuron sa mga bata. Anong gusto mo siya sa tong kanding? Ganahan lang gud siya. Ganahan siya mopalit atong bisag usa lang. Ya, pilang po na iya ipalit? Wala pa man nun to siya nagsulti. Kay nangutana pa man siya kung ibaligya ba nako. Pila ganito ka higayon din nga giduol ka atong Santa Claus? Kaduha ng higayon to. Pero ang ikaduha, si Flor ang iyang gitugon nga iyang paliton ang tanan or bisag usa lang. Ya, unsa may kasulti nimo anak mo? Ligyaan na to. Ligyaan na to kung sa kakanding lang. Ato siyang papilion kung unsang kanding nga ato iyang gusto. Mauno? Pero, ay sa bon. Dito sa. Dito siya. Wait a minute. Kini ato bon. Lansis lang ni ato ba. Ato siya papaliton, papilion na to siya kung unsang kanding nga iyang gusto. Ya. Nga kung si Goat gani iyang pilion. Malagmit nga kaybaw siya sa tinuoray nga sekreto ni Goat. Uno? Gusto ka, gusto ka. Pero kung lain gani nga kanding ang iyang pilion, kana tinuoray nga na siya nga palit og kanding. Palit gid siya. Ya, unsa man ato lang baligyan? Oh, atong baligyan. Day, Hey, taman. kung doon na gani desidido ang palit sa kanding, sige, baligya ila. Pero usa lang ha. Nya bon, kung duha ang paliton, Ayaw, dili mahimo. Usa lang. Ya, tawagon dayon nimo si Simon o di ba ako? ah, sige. Unya, kung sigot gani ang pilion, ingna nga dili ibaligya. Ingna lang nga usar gyud ibaligya, pero dili sigot ha. Ya pagkahuman, kaming duha si Andoy, ah, si Simon, tawag kami kay kami may mudawat sa bayad. Aw, kung mamagali na. Sige. Day, ayaw biyag pasabot diha nga importante na to si Goat ha. Adto siya papilia sa tulo ka kanding nga way labot si Goat. Ako gyud ang timan-an Simon. Unya doy, timan igid pagmayo ha. Sukit-sukit agad pagmayo. Pangutan ah, kinsa iyang pangan. Kanang tinuod nga pangan. With family name, father's name, mother's name. Kung mahimo ang tree, family tree nila. Kung Pangutan tanan. na gyud. Unya pangutan na kinsa iyang kaila dinhi sa ato. Bitaw sa. Maura ng tanan day. Ito di mo ha. Isuwat gyud. Tanang mga kasayuran nga iyang gitug-an, isuwat gyud. Iyang pangan, basta kana importante. Mas mayam ko nang mailang gyud ato mo ni. Okay. Ay mo kabalaka. Kay ako nang isuwat. Tanan, kung unsa iyang isulti, ako isuwat. Tao ka na. Mas may ng klaro-klaro. Iwa, kaila atong tawahan na. Okay. Trabaho sa tuyo ato niya. Yep. Ato na tamo? Samaw na to ha. Ano to diha? Kinisalugay mga katuigan, Pataring bugi, ting-awit sa Pasko. Pinasing-asing, May buntag, may debate. Oh, may buntag san. Si Aparo, na? Kalakaw na noon. Nagligas gyud mo gamay. Oh. Sayo gani og kanin dinhi. Masin nga wa pa siya makalakaw. Ako di bitaw giingnan nga diri ka atong sang adlaw. Unsa man ning bayhana oy. Sige may og laag. Naamo ko to siya importante lakon. Ah, kasayo sab niya ang nilakaw. Nya, sudlan ng tiyan na to, nakapamahaw na. Oo ay. Nakaon naman to. Ano ka bay? Kini ba akong umagad? May lang hambog. Wagin katuman siyang mga saad. Nga ako pa yung kalugutan bay. Gusto gyud sila mga anak. Dili na na ako ilong umagad oy. By the mate, kana si Matoy, imo naman ginang umagan. Imo na sa nang anak. Imo nang bation nga sama gyud sa imo anak. Sama ka eh. Ayaw nagpadaka ng inyong mga ludluod. Ikaw kaluoran ba nimo ba? Magtiayon ako na sila sa Matoy o sila Klak. So, imo ginang pagkasamahon si Matoy nga imo sa ginang tinuray nga anak. Sadya ka tawhan na ka, oy. Ako naman ang giila nga anak. Nagtatay naman gina anak ko. Ang ako lang yung kalagutan nga gusto gyud silang mga anak. Kabata pa ng laklak. Wa pa ay buot. Usab sa kanamahan na ka, oy. Eh, bata pa man ka silaklak, di imong tabangan nga mahimong responsable. Unya, ako'y magantos. Ako'y matiman ang bata. Ako'y manghungit-hungit, ug gutomon. Unya, ug mangihi, ako na po'y pailis sa lampin. Uy, magkugos-kugos ko. Kapoy biyana. Anak mo gina. Di ka malipay nga kabaton kag apo. Usab siya. Aroy, Mo mo ginabalaos kinabuhi sa tao. mao. Nga kana bang apo ato na magyud dudho nga to sa apuhan. Kay sila magpalami-lami lang. Magsige palami-lami. Unya na pud mga anak na pud usab. I don't think so. Wala yung card. Mito gani. Bayuti ka ka kinaya, oy. Bayuti ka o bayot pa din. Anak ginang kinabuhi sa tao. Sabi ako, oy. Pag anad-anad, anak, angay kang malipay nga na anak kay apo niya. Kanarabang apo bay? Mas tampis pa na sa anak. Ha? Mas malipay ka sa apo kaysa anak. Na, kana bitas amparo? Ako magi nagatiman na. Gikas gamay pa. Ako'y nagatiman, ana. Ako'y nagsakripisyo. Reklamo bugod ko. Hinaw, nalipay ko. Uy, lain pa ato bay. Oh, kung man? Kumusta ka ang kanding, no? Nalimot na malang ko ang kanding. Uy, tungod na ng problema na kus kong anak silaklak. Oh, tungod anang kanding bay. Paniid ko sa mga tao din eh. Murag, wa naman maninuos pagpangita, ana. Ipulaan naman mga tao pagpangita ng kanding, uy. Oh, inoon, na may pipila nga nagpadayos pagpangita sa kanding. Pero, ang sulti nila, nangita sila sa nakadakop sa kanding, sa nagtago sa kanding. Nalakpan bagha ng kanding, no? Mao man ni po sa di Eusebio. Mao man na. Ang mga tao siyang nandunggan na na. Gikan na sa baba ninyo Eusebio. Una lang ilang ipangita ron, ang nagtago sa kanding ko no. Da, pangagpas na nila, oy. Mao kay bay. Dili kay nila. Hasta na si Eusebio muna pangagpas niya. Mao lagi. Pastilan, kalayo na bigi istorya ng kandinga, oy. Mao gyud. Kung nadakpan na ng kanding, ngano man na niya i-turn over sa tagiya? Kana unta mo ang buhaton. Makasapi pa siya. Ya di pa siya makahasol sa mga tao din eh. Ako, bay, nagduda na nung ko. May kong pagtuo nga. Nagkuhat lang tempo na kanang nagtagos kanding. Unsa man ang timpuha, bay? Kana bang nakadakop sa kanding kanang nagtago? Doon na na'y gihuwat, doon na'y gipaabot. Unsa may ipaabot? Nakadakop pa sa kanding, doon na'y bawa na. Kung bay klaro ana bay oy. Ay. Wata lang niya sa mama paro oy. Ay, you got this. Mao ang Christmas card giagwahag humot. Ang honeymoon nga mipalpak kay way nahot. Mao ang regalong wala gyud mo. Ikaw lang sa'y bantay diri ha. Kuya, sa daan na eh. Sige yung tagbantay. Tadon mo kong tatay, mga inspeksyon naman sad mi. Bantay ka. Oo. Eh, eh, baw nang manungay ng kanding. Jesus. Manungay ang kanding kung magpasungay sad ka. Ano man pag sungay ana nga gihigot man na nako diha. Igo ra man kang bantay gud. Asa, asa ang malakaw mo? Gilamtan dos tatay. Malakaw lagi to. Katha na sa niya ko ato. Saok na sa niya to. Malay, biyaan ka na dire. Ay pag binuang diha floor. Yaan ba oy? Wala, nagkawato na. Abi, bantay. Sige, gumawa na mong gusto. Isumbong di kang tatay ha. Wala ka, Dre. Uy, Simon! Uy, Flor! Unsa man ka diha, Flor? Unsa unsa man taon ka diri? Uy, ikaw ra unsa diri? Ay, di kumpiyansa ha kay naghanar ba nga pagbalik na ba itong dapper diri? Unsa man ka diri? Hindi eh, so pabantayan na ng mga kanding. Ay, man di siya ron di ay. Nantoy! Ito pabantayan diri, bang tagana ng kanding, nungay. Uy, sa mo day, uy. Duta sa mubantay sa kanding nga. Gwapa ra ka ay. Bangi ko man din, pagbaton sa amo, good, luoy kay ko. Ha? Ako ako yung pabantayon, pabantayon sa kanding? Oh, good. Sige na. Karong na bitaw. Hangit ta. Luoy kay ko. Ah, dili ka man? Ah, sige na, okay Ah, na. di, di, di. Okay, okay ra. Ya. Ako, ako'y bantay sa kanding. Okay naman, pero, pero, kuha na. Unsa man? Nang, sugtan ako. Sugton! Unsay sugton? Unggoy ka mangulit taon ako. Ay, kana ra mong problema, di. Mga tao lagi ko nimo lagi. Sugta ako, kay, bantayan mo akong kanding. Uy, sigurista sa dahil mo. Oh, sigurista gyud ko, di. Eh, labi kay tika, biya. Dugay na biya ko nanguyab nimo, biya. Nya, gihapon ko nimo sugta. Sige na, god. Bantayan din akong kanding nimo bitaw. Sige na, please. Sige, sige. Sugot ta. Uy! Sagot na ka? Sure ba? Ulagi. Pero karon rasad, ugmawa na. Ha? Karon na, uy, ugma wala na. Paita ni. Gisugot ako nimo niya. Ugma, buwag na yun ta. Kadihot na ko na ito mag-uyab ani day. May na lang na gud kaysa wa. Lurti ka ni ka, gisugot ka. Naayaan niyo eh. Sara mo sa kaadlaw. Oh. Di ka. Eh lang. Ako na bantay sa kanding. Sugot ko. Sugot ko day eh. Pero pwede mo hangyo day. Anong pwede karon og ugma lang? Sige na di. Sige, masugot ko. Pero karon na ha, Oh. ugma kutob sa alas 12 sa udto. Kutob sa ugma sa alas 12 sa udto. Oh. Sa ato po. Usab to nga ra kaadlaw. Oh, unsan ti ay? Yahay ra na ah. Sige, sige. Sige, okay na na. Pero pagbantay sa kanding niya. Oh. Uyab man ta ron, kiss ko bi. Mag